matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Martes, pizza 15 ni buwan sa Hulyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Noribi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita tungod sa sumbong runner sa droga nasikop. Bag-ong nakagawa sa bilangguan nasikop pagbalik sa drug bypass operation. Sobra 15 nga incentive kon 15,000 pesos nga incentive na dawat sa deputized ecology officers sa Iligan. Usa ka tuig nga license to operate sa slaughterhouse sa Iligan gi-award sa NMIS Region 10. Pagkawala o pagpatay sa mga sabongero, posibleng may koneksyon sa war on drugs. Energy Secretary Garin, masaligon sa pagpadayon nga pagduso sa renewable energy sa nasod. Posibleng nga pagkahagsa sa mga rocket debris sa Baho de Masinloc gikabalaka sa NDRRMC. Balita sa gawa sa nasod, Japan, ipaubos ang presyo sa tambal sa alang sa Alzheimer's disease. Balita sa kinabuhing Kristohanon, duha ka batanong Kristohanon sa Pakistan giakwit sa kasong pagpasipala. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, nadakpan si alias Ariel sa mga operatiba sa Police Station 1 human makadawat og report ang mga otoridad sa transaksyon sa Cebu sa Purok 6B, Barangay Hinaplanon, sakop ni Dakbayan Siligan. Ang insidente nahitabo sa nakalabayng adlaw. Nakuha gikan sa suspek ang duha ka dagko og tulo ka gagmayng sachet nga gituang shabu nga motimbang og 16 grams, gibanabana nga mo kantidad kini og 110,000 pesos. Sumala pa sa suspek, gisugo lang siya sa pagbaligya bago lang siya nakagawa sa bilangguan sa kasong paghupot o ginadiling droga. Nasiko pagbalik sa usa ka alias Buktot o sa gipahigayong drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit, human kini na palitan og shabu nga mobalo sa 200 pesos niadtong nakalabayng adlaw. Gipahigayon ang operasyon sa Zone 8 Coco Grove, Barangay Poblasyon, sakop ni Dakbayan Siligan. Ang suspect 35 anyos, sikad driver og residente sa Barangay Saray. Nakumpiska gikan kaniya ang usa ka large og tulo ka small size sachet nga gituang shabu. Miangkon ang suspect nga gisugo siya sa pagbaligya og droga. Kaduha na kini na sikop sa mga otoridad sa kasong paghupot o ginadiling droga. Giturn over sa Deputized Ecology Office sa Iligan City Oplan Disiplina ang chiki nga nagkantidad og 15,000 pesos 850 nga incentives kini tungod sa ilaang pagpakita og disiplina og serbisyo alang sa katawhan. Unang higayon kini nga nadawat og nakadawat og incentives ang mga ecology officers sa Iligan. Diin na mahinumduman nga niadto nga miaging tuig gisugdan ang pagpanghatag og 40%
nga bahin sa mga barangay gikan sa nakolektang garbage fee aron ipakita ang ilaang papel sa pagatiman sa kinaiyahan subay sa Iligan City Environment Code of 2011. Ang tsike simbolo sa pagkugi, pagkamatinud-anon o pagpadayon nga pagtukod o pagpadayon usab sa limpyo o disiplinadong Iligan. Gitugyan ni Nunit Agrida, Regional Director sa NMIS Region 10 ang certificate alang sa usa ka tuig nga operasyon sa slaughterhouse sa Economic Enterprise Development and Management Office. Gidawat kini sa mga opisyales sa LGU Iligan, EDMO o Slaughterhouse Division. Gibutyag ni Agnes Clerigo Maingat ang kalimpyo usa gayod sa gipatin-aw kon gitan-aw sa NMIS sa paghatag og certificate. Gidugang pa ni Maingat nga ang administrasyon ni Mayor Xiao gisigurong adunay license to operate gikan sa NMIS ang slaughterhouse. Gibulgar sa Department of Justice nga posibleng adunay kalabutan ang nahitabo nga war on drugs sa kaso sa pagkawala sa mga krimineng kung biktima nga sa bungiro. Kini mismo ang gikumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa gipahigayon nga pulong balitaan kagahapon adlaw kung asa iyang gisulti ang kabahin nini. Sumala pa sa nasong kalihim, ilahang nakit-an ang koneksyon ang pagkaaresto sa pipila ka suspek nga nalambigit sa illegal nga droga sa kaso sa mga nawalang sa bungiro. Sa miligid sumala pa nga investigasyon, ilang nadiskubrihan kini og nahibaw-an nga adunay nga koneksyon ang duha ka naarestong suspek sa Mikawayan, Bulacan. Apan miangkon si Justice Secretary Remulla nga adunay problema sa nasong kaso tungod kay adunay recantation sa pipila ka individual nga nahinabi sumala pa sa ahinsya. Dugang panini nga gipakuyanap usab ni Justice Secretary Remulla nga hasta ang death squad sa war on drugs ang nakita nga naay koneksyon sumala pay nahitabo nga pagpatay sa mga nawalang sa bungiro. Iyang gibulgar kini nga usa sa ilaang nakitang anggulo sa investigasyon ang pipila ka individual sumala pa ang nalambigit sa pagpatay sa war on drugs sa susamang na-involve usab sa pagpatay sa mga sabungiro. Pagpatinaw pa sa nasong kalihim nga ilaha kining gitun-an og mayo aron mapamatud-an og mubarog ang nadiskobring pagkalambigit sa war on drugs og pagkawala sa mga sabungiro. Gipadayag sa bag-ong natudlong kalihim sa Department of Energy nga si Energy Secretary Sharon Garin kagapong adlaw ang iya ang kinasingkasing nga pagpasalamat sa pagsalig nga gihatag ngadto kaniya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga dumalahan ang ahensya sa gitawag nga niining critical time for our country's energy future. Gihatagan og katinawan sa bag-ong kalihim ang kamahinungdanon sa pagtutok sa seguridad, sustainability o abot kayang presyo sa kuryente alang sa mga Pilipino. Gipasalig usab ni Garin nga padayonon niining iduso ang palisya og reforma nga gihan-ay sa mga nangaging kalihim sa Department of Energy sama ni kanhi Energy Secretary Rafael Lotilla nga nagtutok sa pagpakusok sa pagpalambo sa renewable energy, pagpalapad sa electrification, pagpakusok sa energy resiliency o pagpahapsay sa klima alang sa mga mamumuhunan. Gilakbitan usab niya ang mga programa sa ahinsa sama sa Green Energy Auction og ang padayon nga pagpataas sa kapasidad sa renewable energy isip patubag sumala pa sa palisya sa presidente nga dinuyugan sa mas halapad nga tinguha alang sa inclusive and sustainable national development. Samtang nanawagan usab si Garin sa pagtinabangay sa tanang sektor sa pagsunod sa transparency o pagdawat pagdawat sa mga kabag-uhan o haom nga solusyon aron masiguro ang reliable, secure and sustainable energy future alang sa matag Pilipino. Nagpasidaan ang National Disaster Risk Reduction and Management Council NDRRMC sa posibleng paghagsa sa rocket debris gikan sa Long March 7 nga nakatakda ang subling pagpalupad sa China gikan sa Wansing Space Launch
site sa Hinan Province. Base sa abiso nga gipagawa sa NDRRMC, mamahimong mahitabo ang lonseng sa tunga-tungang bahin sa Hulyo 15 hangtod sa Hulyo 17. Sumala pa sa konseho, posibleng mahagsa ang pipila ka bahin sa racket sa lain-laing teritoryo sa nasod nga mamahimong magdala og kapeligro sa mga mangingisda o mga mobiyahe sa kadagatan. Pipila sa mga natumbok nga drop zone mao ang Baho de Masinloc, 88 miles gikan sa Cabra Island, Occidental Mindoro, 51 miles gikan sa Recto Bank ug 118 miles gikan sa Busuanga, Palawan. Gitambagan sa NDRRMC ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug Department of Environment and Natural Resources, National Mapping and Resource Information Authority nga magpagawas gilayon og tukmang abiso alang sa publiko. Gipakonsiderar usab sa konseho sa mga nasangpit nga ahensya ang hinanaling pagpatuman og temporary restriction sa pag-isyu og notice ngadto sa marinero o coastal navigational warnings sa mga natumbok nga drop zone. Gitambagan usab sa konseho ang mga lokal nga kagamhanan og local office nini nga bantayan ang sitwasyon sa mga natumbok nga drop zone. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikatakda sa nasod sa Japan ang pagpaubos sa presyo alang sa tambal sa Alzheimer's disease. Ang naasoing tambal nga lecanemab, usa ka tambal nga gihimo sa pagkatamayayong sa Japanese drug maker nga Eisai Company ug ang Biogen Incorporated nga gikan usab sa nasod sa Amerika. Gilauman nga ipaubos sa 15% ang presyo sa nasong tambal aron ipalabaw ang low cost effectiveness niini kumpara sa Alzheimer's drug nga sama sa Donepezil. Ang naasoy nga disenyo gihimo aron nga sustinahan sa Japan ang nisaka nga kaso sa Alzheimer's disease tungod sa gripe population niini. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giakwit sa korte sa nasod sa Pakistan ang duha ka Kristohanong batan-on nga gikasuhan kaniadtong tuig 2023 sa kaso nga pagpasipala. Ang nasoy mga batan-on gikasuhan tungod kay gipasanginlan sila nga gipanganlan sila og Muhammad Ali sa usa ka itoy. Apan sumalpas sa mga saksi nga kaniadtong panahon ang batan-on nga naglakaw lamang sa nga nagkatawa apan kalit silang gipangkulata o gipasanginlan. Dugang pa sa mga saksi nga walay itoy sa naasoing dapit, hinungdan nga walay basihanan ang naasoing akusasyon. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon. Ang Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Occidental Mindoro, Romblon, Palawan, Southern Leyte, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Ilabi na sa pag-abot sa kahaponon ug sa sayong takdas kagabion inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 26 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:35 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa atong balitang internasyonal og sa kinabuhing Kristohanon, Petjan sa balitan lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya. Nonay B, magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon
Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.